Hi guys, kini di ay ang Team 4. Unta, ma-enjoy mo sa among video. Para makagawas ta ning lugar ah. Uy! Uy! Uy, samok-samok na yun yung duwa ka mananapa ba? Ayaw! Liminho! Pagmata! Liminho! Liminho! Pagmata! Yorom ka dong! Nayagta! Uksa! Toro! Dili ka na tinuod, Liminho! Tao ka na! Mau lagi na oh! Mau lagi na! Kanao! Kana! Akong tuulon! Agta lagi na! Dili ka na tinuod, Liminho! Diha ka lang. Kay akong siguradoon og tinuod ba ka ng agta? Tanaw, Liminho. Ako ipakita kanimo nga dili siya tinuod nga agta. Agta yun na Liminho! Liminho! Tara na! Kaingkanto yun ay! Liminho! Ginanta ka! Nga na ajoy! Engkanto! Tara na, Liminho! Tara na! Tara na! Ayan! Unsa man to si Jungkook? Gibiyaan man ko. Ayay! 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 Nabili, Liminho! Ayay! Ang ikantong bugoy! Ayay! Dili na magsilbi. Ayay! Sige, sunod-sunod sa kuha. Ang ikantong bugoy! Ayay! Ay! Ay! Nagbulag mi ni Jungkook. Haka to siya paingon. Kikwa to yung kantuha. Uy! Ayay! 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 Dili na magsilbi. Kinalang pangutanon ako ang inkantong bugoy. Kung anong, sige siya surut-surut sa kuha. Ayay! Inkantong bugoy. Nga sige kag sunod-sunod sa kuha. Unsa imong tuyo? Ngano man imo kung sagtaon? Tanaw, Liminho. Ako ipakita kanimo nga dili siya tinuod nga agta. Nilikay ko kasakit kayo. Karon, magbigi ko tunod-tunod sa imo ha. Inkantong bugoy! Panoy ka! Ayaw na yung taon kong sa muka. Si Liminho na lang, kay batanon pa. Ayaw na ko, kay tiguang na. Pasensya na, kung gisagpa ta ka. Diya ka na.
Yay! Uy, Jungkook, Liminho. Ikaw mo na. Ikaw mo na. Jungkook, gigukod ko king kanto. Adlo kayo. Limino, ako po. Gigukod bugoy inkanto. Inkantong bugoy. Diloy, ako may gigukod. Dili, Liminho. Ako mo igigukod. Liminho, pinamang juday ni ka inkantong bugoy. Ay, gigukod mo na ka. Abi na kung ako rin gigukod. Kinsa man nagukod ni mo? Katong nakita na to kay kanto. Kahadlok ba? Liminho, hapit na mabugto ang akong ginawa. Kung kinsa gyud ka na ang inkantong bugoy, kadlukan og naong. Unya, unsa may maayong buhaton na to ani. Karon abot ta diri aw ta katuring lugara. Di man tabuhian sa engkanto. Liminho, paguna-una diya og maayong solusyon aron makaikyas ta sa inkantong bugoy. Ngano ako may maguna-una. Nga ikaw man nangingon diri ata masurukat. Liminho, mas maayo ini. Mangita tagtao. No makatabang sa tuwa. Ah, bata mangitag tao diri Karon may tao. Kuha na. Kuha na. Bitaw no, naitaw. Sige, diraan na lang ta mangutana. Oy. Murag maipit ka ning style ba? Liminho, duulo na to ng tawhana. Kay diha ta mangutana. Liminho, Oh, ikaw na pangutana ana. Kung asa ang dalan, paggawas ni lugar. uy, nganong ako man. Sige na. Porbida gina yung surkat-surkat ba? Tanawa, nakita na nung tanig engkanto di tabuhian. Yay! Sige, ako na lang mangutana ani para makagawas ta aning lugar Uy! Uy! Uy. Samok-samok na yun yung duwa ka mananapa ba? Si Tuyong ninyo siya ko, Ay! Si Kuya G, manday na! Unsa? Yay, kinsa nga Kuya G? Katong lipat! Yay! Yay! Unsa? Delikado ka na, Liminho. Naman? Basig maduha nga tong dalan ani. ayay ka. Uy, sakto na! Ha? Sweeto nas kalihukan! Sige na, pangutana na Liminho. Sige. Kuya G, Kuya J. unsaon na mo paggawas Paggaw- diri sa Encantadja? Yes! Oy. Kanya na din yung problema. Ako'y naswito diring napita sa tanang kalihukan. Pwede man mo ban mo sa kuha. Sakto po nakita tamong duha. Sunod lang mo sa kuha. Di ba Jungkook? Tama ko. Bisag libat siya. Naswito gid siya sa mga kalihukan tabangan gyud ta niya. Oy, ako'y maipit aning buhay nga ba? Tama ka Liminho. Nasweet to gyud siya. Oh, Siya na ang atong giya para makagawas ta din sa Encantadja. sige. Sige. Sundan na nato siya. Sige, tara. Pantay meron. Uy, Ay siya. Paunhon sa tamo. unsa Kuya G? Unsa? Una-una mo gamay kay ako may naswito. Ako na itudlo sa inyo. Anong kita man? Paita. Sige. Ayun na lang babag Jungkook. Sige Liminho, para makagawas ta din sa Encantadja. Sige. Sige. Pati sila. Ako ang engkanto. Nakuha nyo tamong doa.
Nabiyaan ako si Jungkook. Ay, ay! Ang ikantong bugoy! Ay, dili Bert. Ako man to si Jungkook. Ay, ikaw man to si Jungkook. Ayun, limin ho na. Ngano man imo kong sakta? Ngano man imo kong sa to? Nabali mong kahoy pa. Tora, inkanto gyud. Limin ho. Tara na, kay tinuod yun na yung kanto. Tara na. Chacha. Ay, jari katawa ko. Hi guys, kini di ay ang Team Quadro. Hi guys, kini di ay si Johnny Boy TV, isa sa Team Quadro. Hi guys, kini di ay si Yema TV channel. Isa sa Team Quadro. Hi guys, kini di ay ang Bertos Vlog channel, isa sa Team Quadro. Kini di ay si Randy Vlog number 6. Iniusap si Johnny Boy TV. Iniusap si Yema TV channel. Iniusap si Bertus Vlog channel. Kami ang Team Quadro. Andam mulingaw kaninyo. Dili mi guwapo, dili mi macho. Apan ang among mga video, katawanan jud kaayo. Hi guys, ako na si Johnny Boy TV no. So mag-shoutout sa ako karon guys. So shoutout ko ni Bobong Sagon, Romnek Balaga Kahilog, Romnek. Maymay Gumabay, Oy, Jinilin Organisa, oy. Jojo Pelotratos, og si Archie Balile. So shoutout sa inyong tanan, lalo na ako ang mga viewers, followers. So daghan kay salamat guys. Diya lang taman. Hi guys! Kini na po si Yema TV once again. Kauban si Bertos Vlog Channel, Johnny Boy TV. Guys, sa ako nang ginapasiuna sa unahan. Daghang salamat kayo guys sa tanan yung suporta. Sa mga likers, sharer, supporters, followers, subscribers. Sa tanan guys. Dili na ako isa-isahon. Ako lang imin nga i-shout out atong kauban diya sa una. Si EG Mac Brel. Oh, yo. Moro to guys, tuloy-tuloy na ang labanan sa katatawanan. May God bless you. So, ako guys, shout out ko sa tanan nga nagpalo sa matag usa sa amo o katong mga nag-subscribe diri sa YouTube. So kana daghang salamat guys kay kami bago pa gid mi nagsugod og vlog. Yes, Di yes. pa kayo mi inato ka hanas. Pero daghang salamat kay nagsuporta gid mo sa amo. Again guys, kini ay ang Team Quadro. Mura magdali ra ron. Dali ra na tulo ko eh. Pero may